Guys, mga tumig kuan. Ano eh? Mandaging view. Kaning Mandaging view. Bago ni oh. Bago ni karon sa kuan, dire sa 360. Bago ni dire sa Claveria pero grabe pug kaayo kung man mo dire. Digyas kaayo, digyas mong motor sa sakyan. No? Samad ko tungod sa kalaagan. Grabe nga lang. Oh, ano? Kamaisan na diyo. It's 2:30. 2:30 karon pero may gani kay wala ga ulan. Oh, murag. Ah, ito ang laag ka? Laag po. Unsa man imong nakuha ani nga laag? Pita-pita. Pita-pita. Self defense mo ka gani, grabe nga kwan. Self defense. Uy! Ano? Tamo to sila in karon. Tama. Backfly po siguro to sila or ano ba? So bidawon man day kay nastana no? No? Bidawon day kayo. Kung mga ni mo dire pag motor mo, pero ayan nanting ulan kay ingani kapita oh. Masyada dire 4x4. Na, og bubong pa to do. No? Dalan pa imo pa dalan. Ay gani kini hunong ang ulan ba? Wala pa Sus. Diya pa maisan na siya. Di na gid may mausab eh. Ikaisa na lang. Grabe ni nga adventure na mo guys. Lingaling. O tana, let's go. Pawala sa kalaan. Pawala sa tong kalaay ganun pa. Niya. Oh. Grabe taas king baklayon no. Makahugas. Subidahon pag kayo. Pagabot dito manghugas ka pa balik pita. Welcome sa akong dili ka maisan. Hindi na yung masugbo. Ang lag lang mo dire guys, ug dili ulan kanang init kay para sakto kay ba. Dili kayo digyas kay digyas ilang yuta man. Na kuan mi kay ganiya na slide ang motor. So, morning nag-backfly na lang mi. Kuan ko dino pag-control ako bil kumana ang motor ba ang binti ayun po. Ay siya. Tsada dito. Grabe ka tsada ang view karon no. Pero Woo! Guys, abot na mi. Kana. Kamulo pa ni sila construct karon so medyo ayaw sa pag-expect nga kuan pero tanaw ang view. Habi ka tsada. Nangilat siya guys. Kaka to dire. Tara. Wah, kita mo mountain range. Grabe. Sada kay dire.
Guys, sada kay siya nga area kay bugnaw. Tapos grabe kay kuan, fresh air pag kayo, no? Ato Picasso. Dire gas, no? Dayon mo. So picture na sa dome. Ane, okay. Lahat. Saka to, saka. Ikaw dili ka? No, tanawa. Oh, wow. Wow, look at the view. Whoa. Whoa. Ara. Oh, ayan kuan. Awa. Grabing kilat dito. No. Picture ko ba? Kada ba? Dili gid mo magmay sa inyong 25 pesos nga kuan nga gibayad. And kids, children 10 below, 10 pesos lang. Okay, wait. Picture sa amin. Okay. Pani ha para dili kay siyang haya agit-git ba? Adjust it. Guys, it's 3 PM and tanawa ang view. Tanawa. Yeah. Saman. Sulit imong kuan, imong pagbaklay sa pita nga dalan. Oh, sulit kayo. Ha? Sulit. Sulit kayo. Naag mo dre oh, nawa ang view. Sada kayo ganahan din mo dre. Kamulo pa ning construct ng mga kuan. Ilang mga ito pala minutes. Ano yung view diya? Kamulo pag construct, dagan pa na sila i-construct like ana balay. Kuan man na. Kuan na sila. So, balik na mi adto mi ubos. Basig 2 months from now, tsada na kayo ni dire, improve na kayo ni. Balik kami dire pohon pag simentado ng dalan, kaya medyo pita kayo man. Tara. Oh. Ba. Tsada kayo ba? Oh. Okay. Medyo murag wadto sa midad to magkapi siguro mi or unsa ba. Wala pa sila si kwate dire, wala pa sad sila yung mga foods, mga kuan ra, mga junk foods and kuan, mga kape. Oh. Taro. Oh. Ato sa office. Bernard. Makmak si NN o si Vincent. Muna mong kauban, mga tour guide. Guys, pauli nami and I think this is it for this video. If you like this video, please like and subscribe to my channel. Peace. Bye bye. Si John Mike. Sada kayo. Ingani mong nakuha sa kalagan. Unay gitawag nga adventure, taro. Na. Oh, salamat ko kanila sa. Oh. Struggle na.
Masa nag-struggle na ka? Ha? Grabe sa bidahon kayo. Bidahon kayo. Struggle lang kayo mga dagway, mga igala. Sakto kayo nga ako ano, exercise. Sige na lang magtak. Subidahon kayo. Okay, that's it. Muna na yung mga adventure karon. Sayaw na. Hinay dyan. Hindi na ninja adventure trail na na eh.